be. Dako na baya. Kusga. 6 nang edad. You say thank you. Okay. Kian, ang sa'yo ngayon. Kusga, be. Taga yung mga amigo. Ay, Sak, ikaw una, Sak. Okay. Isa-isa ra, be. Isa-isa ra. Di po yan sa negusto. Isa. Tara mga gawin, padili mga buwan. Gawin, di ata di saksak. Okay, tsaray tingon. Saksak, kung sa iingon. Salamat. Okay, balik. Sunod. Gawatak, be. Okay. Pwede na mo, dito na mo sa gawas na yun magkaon. Hoy, ang kanang kuha na, ang sagbot na yan, ang sagbot, ibutang sa kuha na, basura. Dapli, ay, lalay, dapli. Yun yan, ang kadit lang. Dapli sa kadilay. Yate kan iyang, be. Yang, kuha. Be, ito, nol. Ito na sa iyong matakan. Okay. Kuha na yan. Sisunod. Ihatag, yan, ihatag. Ihatag sa iyong tagaan. Mga gihinay. O, kuhaan, ihatag ka kingke. Si Chris Boy. Si Sunod. Oh, napay Diyos. Boy, na pa. Si Hoy. Dayon. Naulahigid ang mga, kuha no, mga, sino sila, mga veterano. Oh, isa na lang. Kaya na, pag na yung makakita ron, ma. Oh, pag kuha mo dito, basta napay wala, nakakaon, panihan eh. Yay! Wala! Sige. Stop na, be. Start na. At hindi ko tumulong. Lord, salamat kayo ng kasnaga Ginoo sa pagtigom sa pagkaon ng mong saluhan Ginoo. Salamat kay Ginoo sa adlaw nga natawan sa akong isod nga si KEAN Ginoo. Ang ta Lord, ikaw ta maghatag sa kabastog iskay sa panglawas Ginoo. So bubalik pa Ginoo hanggang pagkinabuhi sa mga taga Ginoo. Kaya siya iskay na panglawas Ginoo Lord, kining among pagasaluhan ng pagkaon Ginoo unta nga maghatag ni siya kapaskog kapiskay sa mga kalawas ng Ginoo. So kinintanan Ginoo among pasalamatan sa ngalan ni Jesus nga bugtong anak nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios no sa atin sa kanturan. Amen. Amen. Happy birthday! birthday. Happy